I'm back mga kabiyanga. So, buhat may reaction video sa me and my jowa. Pero, i-prank na ako sa prank-prank. Sapak. Huwag siya kabalo nga para i-prank na mo siya ng Evelyn. Ebeng ba? Ebeng. Kaba kailam siguro. So, me and my jowa uling. Aray na pag-anak dito, ipahin ako ning uling. Mukut-kuot ko. At kan bisa niya na natanam guys. Basta, mo sa turon kayo. Tiwas na niyo ka na buhat ang video. Ito na sa gawas. Basta guys. Goodbye. Kalimot na ko. Goodbye mga biyanga. Hi mga kabiyanga. So, magbuhat na yung reaction video para sa me and my jowa. Wah! Oh, so, this is Evelyn. And this is prank. And kasi ko ako nakalimot na mag-introduce ako. Si Lady Manalay. Iya day mama si Auntie Lucy. Iyang papa kay si anong undot. Undot. Okay. So, Wah! Me and my jowa. Wah! Uuwi na siya. Wah! Magkahanap ng iba. example, ano prank, tuluan ta ka dirita. Si Ebrel sa daw. Sige, ikaw daw Brel, ikaw sa Brel para makabalo siya. Ay. Ano to? Wah. Ay, wah. Me and my jowa. Sige. Ikaw. Wah. Me and my jowa. Wah. Uwi siya. Wah. Maghanap ni ba? May nga to, prank. Oh, sige. Ay, nako. Trial, kita daw prank. Sila ka ba? Sa tayo kay istri ka ni. Wah. Me and my jowa. Wah. Uwi na siya. Wah. Maghanap ng iba. Anak tayo. Anak tayo. Anak. Dahil naman di ay. Wala. Hapitin ako hulog. Dili ha? Hulog ako. Basta ikaw. Dawa. So, Pansit ka doon. Kaya mo. Sila yun. 1, 2, 3, go. Wah. It's me and my jowa. Wah. Uwi na siya. Wah. Maghanap ng iba. Naman to yan. what's up, man? Uling! Lenang ka dudong ay. It's a prank! Wah, ada prank. Lenang ka dudong ay. Wah, it's a prank! So, muna to guys. Wah, siya kabalo nga gi-prank. Dahil na mo siya. Bye-bye mga biyanga! Bye-bye!